Ang paghulat usa sa labing lisod nga bahin sa pagsunod sa Dios. Tungod kay nagkinabuhi kita sa kalibutan nga nagpasidungog sa kapaspason. Paspas nga resulta, paspas nga tubag, paspas nga kalampusan, paspas pod nga relasyon. Busa kun ang Dios mingon paghulat. Usahay, urag iyang giingon mao nga, dili, mangutana dayon ka. Ginoo, nakasala ba ko? Ikalimtan ba nimo ko? Ngano nga murag ang tanan nagpadayon sa ilang kinabuhi, samtang ako nagpabiling naghulat. Apan unsa man kung paghulat dili paagi sa Dios sa pagpugong sa imuha. Unsa man kung kini paagi nga andamon ka sa Ginoo. Ingon sa pulong sa Ginoo sa Isaiah 40:31, apan kadtong mosalig sa Ginoo, makabaton og bag-ong kusog, manglupad sila daw agila, managan sila og dili kapuyan, manlakaw og dili maluya. Kay samtang naghulat ka sa saad, ang Dios nagaandam sa tawo nga mudawat niini. Usahay ang atong gipangayo mao nga tubagon ta sa Ginoo sa atong mga pag-ampo. Apan ang ginabuhat sa Dios mao nga pahulmahon o ginahulman niya ang atong mga kinaiya, ang atong mga batasan. Mangayo kita og influence, apan ang Dios nagtudlo kanato nga kinahanglan kita naay kasing-kasing sa pagkamapaibsanon. Usahay mangayo kita og hustong relasyon, apan siya nagahimo kanato og ginahulma gid kita nga kita mismo mahimong hustong tao. Usahay mangayo ta og open doors, apan ang Ginoo nagahatag og kaalam aron kini atong gikinahanglan. Kay mao kini ang bililhon sa atong paghulat. Ang kamatuoran nga ang pagdawat sa panalangin nga sayo kaayo mahimong sama makadaot sa dili gayud makaayo sa atoa. So ang Dios wala nagaandam sa saad aron kanimo lamang, kundili ginaandam niya aron ikaw ug ako alang sa maong saad. Mao kana nga ang paghulat dili silot. Kini usa ka pagpangandam. Busa kun anaa ka karon sa panahon sa paghulat, ayaw huna-hunaa nga wala ang Dios tungod lamang kay hilom siya. Ang magtutudlo kasagaran hilom sa panahon sa exam. Ang magtutukod sa usa ka balay nagasugod gayud sa pundasyon nga dili gayud makita. So ang Dios kasagaran nagabuhat sa iyang labing lalom nga buluhaton sa panahon nga murag walay nahitabo. Moabot ang adlaw nga imong nahibal-an ang paghulat dili paagi sa pagpugong kanimo, kundili kini paagi niya sa pagkupot sa paglig-on kanimo hangtod moabot ang hustong panahon. Kay ang paglangan sa Dios dili aksidente kanunay, kini adunay katuyuan. Busa ayaw tamaya ang panahon sa paghulat. Salig sa usa ka nagsulat nga mao ang Dios. Kay kung gipahulat ka sa Dios, kini tungod kay siya nagaandam og usa ka butang nga dili mahimo pinaagi sa pagdali. God bless everyone.